na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nanawagan kang Pangulong Bongbong Marcos alang sa malinawon ug hapsay nga 2025 eleksyon. Magsuong batang lalaki nga edad 5 ug 6 anyos patay human matrap sa guba nga sakyanan sa Labason, Zamboanga del Norte. Estudyante nga nag-high jump sa palarong panlalawigan sa Mindanao del Norte nakuyapan human nauna ang ulo pagtugpa sa yuta. Department of Agriculture Region 11 andam ugaling magdeklara og National Food Security Emergency karong Pebrero 4 tungod sa nagpabiling mahal nga presyo sa bugas. Usa ka solar-powered nga water system mapahimusla na sa katawhan sa Barangay San Simon sa Cagayan de Oro City. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.